Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga sa tarong adlaw mga higala. Biyernes dili ko ibis pa mga higala. 29 samantara ay Biyernes data mga higala no. Pizza 30 ni ining bulan sa Agosto no. Pizza 30 na mga higala Biyernes na no. Pizza 30 ni ining bulan sa Agosto tuig 2024 ug padayon kita mga higala sa tuang nga pagpangalagad. Kumusta naman mo mga higala? Natumbang ako ang camera natakilid. Okay, mga higala, no? Bino, padayon ta mga higala sa ato nga mga pagpangalagad ni ining kamudtuhon ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bino, adlaw karon nga Huwebes, pizza, dili karon Huwebes, adlaw karon nga Biyernes, no? Adlaw karon nga Biyernes, pizza 30 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2024. Nala no? O mga adlaw mga higala, pizza 31 na Sabado, then pagka Domingo, pizza 1 na gyud sa bulan sa September. Ber month na. No? Nagsugod na, nagpractice, nagkanta si Jose Marichan mga higala sa Christmas in Our Hearts. No? Kinibaya si Jose Marichan mga higala, milyonaryo ba ni? Chan man sila, tag-iya man Sugar Central mga higala, dili ni matabang ng pagkadato ini mga tawhana. Pero again, bisan ba Pasko, panahon kini sa tanan, no? Whether madato ka, mapobre ka, ang Pasko alang kanatong tanan. Okay, klaro? Hala, no? September, Agosto 30 na karon ug mga adlaw pizza 31 na ug pagkasunod adlaw Sabado, Domingo mao na ang adlaw sa pagsugod sa Christmas season dinhi sa Pilipinas. Okay. Binuarita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karong adlaw mahigala si Gundiri sa atong listahan, no? Ang atong listahan mahigala unsa man ni August 29 ang ato karon nga santo mausi santa babae mahigala babae ni kagahapon sa kagahapon mahigala si kuan man to Saint kini kasi ba ito santo gahapon na higala 29 no, ang atong santo kagahapon na higala si Gundiri sa ato ang listahan ang ato ang santo karon 30 si Saint Jane Jugan, no? 30 karon na higala, no? Saint Jugan. Atong i-check diri mahigala ha, kapag nasipyat no? Basin kung sipyat ang ato ang listahan, basin nasipyat atong i-check sa lain ako nga source sa ato ang mga saints, no? So karong adlaw sa kada mahigala, sorry kay mahigala, no? Mura manig na juggle na ako mahigala mga ito lang ilisan mahigala ha. Ang ato karon nga santo anyara si Saint Jane Jugan, no? August 30, no? Taga natawo kini si Saint Jane Jugan niadtong 1792. 1792 kini natawo siya o didto kini sa Northern France. Unya he joined the Third Order founded by Saint John Eudes, no, founder of the Congregation of the Little Sisters of the Poor. By the time Pope Leo XIII gave his final approval to the Congregation Constitution in 1875, there were already 2,400 Little Sisters of the Poor. No, daghan na kayo sila mahigala, no?
So unya natawo kini si namatay kini si Saint Jane Jugan Santa Juana sa Hugan ni adtong August 30 na beatified ni adtong 1982 ug nahimong usa ka santo ni adtong 2009. So karong adlaw may gala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint John Jugan. Okay, no? Pero padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon sama kang San Juan Hugan ato ngay halad usab ang atong kaugalingon ngadto sa pagpangalagad ngadto sa Dios. Okay. Pero ara na kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kabuntuhon. Bishop Rupert Santos sa Stella Maris naghangyo sa mga Pilipino sa kining Lebanon nga mopauli na lang, no, for their own safety tungod kay karon mga higala nagkagubot karon didto sa maong nasod sa Lebanon, no, tungod sa panagsangka niini batok sa mga panagsangka sa mga Hezbollah ug ang nasod sa Israel. Unya balita mga higala gikan sa Vatican, Christians must reaffirm dignity of all human person, of every human being. Sa ito pa matud pa ni Pope Francis nga ato gyud nga matud paligunon ang ato ang pagtuo, ang atong ligunon, ang atong pagtuo, nga atong tahuron gyud ang dignidad sa tanan nga mga katawhan. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano na ining kabuntuhon ug ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Padayon ta mga higala ato dayon nga timbayaon ug course ug maaymudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata diri sa Sibulan ug ang atong station manager didto sa Actin Basay, ang atong amigo sa atong higala si dili sa kahanginan mga higala ha, dili na to higala sa kahanginan, higala gyud bisag dili sa kahanginan si Brother Elmer Lugatiman. Brother Elmer, kumusta naman ka du? Sa mga syatanons pa na du, kumusta naman ka du? Nabino ara na kita sa chapter 3 mga higala sa atong topic karon sa atong Catechism of the Catholic Church, man's response to God, no? So gigsugdan na nato ginahinay na nato nagpasabot mga higala ha. Unya matud palagi ang gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon pinaagi sa balaang kasulatan o sa mga balaan nga tradisyon. No gani ang balaang kasulatan, no, gipadayag pinaagi sa mga tradisyon, no. Ito pa mas nasabta nato mga higala ang balaang kasulatan ginamit ang mga tradisyon. Sa ito pa ang balaang kasulatan ug ang tradisyon dili ginaman nagsumpaki nganuman tungod kay usa man ang author niana, no. It's only God the author, although God utilizes human authors, no. Klaro ba? Okay. So ara na kita mangigala sa ato ang dugang nga topic, ang Article 1, I believe. So matud pa diri ang pinaka ligon o pinakadalaygon nga paagi pagpakita sa ato ang dakong pagtuo sa Dios mao gyud ang atong pagtuman sa iyahang kabubuton. Kana matud pa sa kining Biblia sa Genesis chapter 2, chapter 12 verse 1 to 4 ug ingon man usab sa Luke chapter 1 verse 37 to 38. Ang buot na akong ipasabot mao ang una sa Genesis chapter 12 verse 1 to 4 mao si Abraham. Sa diha nga gidawat niya ang kahubuton sa Dios alang kaniya. Ug ingon man usab sa Lucas kapitulo 37 38 na mao si Mama Mary. Sa dihang gidawat si Mama Mary ang iyahang ang kahubuton sa Dios alang kaniya. Munay gitawag sa in English og obedience in faith, no? Obedience of faith. So karon may atong hisgut-hisgutan mga higala ang kining pagtuo, faith, no? Importante pong makasabot po tag unsa ning pagtuo kay basig maalang-alangan po doon yata, no? Maingon na dako tang pagtuo pero naalang-alangan, no? Nganong naalang-alangan man tungod kay medyo wala nato ikini matud pa mapahimug ati pinaagi sa atong mga maayong buhat. So atong isgutan karon the characteristic of faith, no, ang kinaiya sa pagtuo. Matud pa ang pagtuo, no,
usa ka grasya, no? Matud pa ni Kristo giingnan niya si San Pedro sa dihang miingon si San Pedro nga sa dang ipangutan na, Pedro, kinsa man kuno ko? No, miingon si San Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. No, o miingon dayon si Kristo ngadto kaniya sa Mateo 16 kapitulo 17, giingnan ni Hesus si Pedro, bulahan kagayod Simon Pedro, Pedro nga anak ni Judas, kikining maong kamatuuran wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi, ang akong amahan nga atoa sa langit mao ang naghatag kanimo niini. Sa ato pa ang paggisulti sa atong Ginoong Jesucristo nga kang San Pedro nga ang iya hadiang dakong pagtuo sa Dios, gasa sa Dios ngadto kaniya. No, sumuna nga mapasalamaton kitag dako, no, kay naatay pagtuo unya ang atong pagtuo gasa sa Dios alang kanato. No, makada sa atong mabasa sa kanang Mateo kapitulo 16 bersikulo unsa guni Mateo kapitulo 16 bersikulo 17 atong tarungon mga higalahan, luag mo gud ako, luag kinako pagkataon ni o na po natakilid na po paita ni o ko'y assistant diri mga higala, o ko'y assistant manager diri. Okay, tarong-tarong na lagi na. Okay, dara, no? So what is faith? Ang atong gitunaan karon mga higala is the characteristic of faith. What is faith? Matud pa, faith is grace. Nga saan to paggrasya gikan sa Dios. Mao kada ang gibutyag usab sa diha na nga gipakita, no, ni San Pedro ang iyang dakong pagtuo kang Kristo, ug niingon si Kristo ngadto kaniya, bulahan ka Pedro, tungod kay kanang pagtuuha nga anaa kanimo, gasa kana sa Dios alang kanimo. Sa ato papasalamat kani ana do kay ngano man gasa kana sa Dios. Pero matud pa ang ikaduhang karakteristik sa pagtuo mao nga gawas nga gasa kini sa Dios o usa-usab kini katawhanong buhat. No, although nga matud pa gigasahan ka sa Dios, pero magdepende pud na nimo kung imo bang dawaton o dili. Nga sa ato pa, faith is a human act. Klaro ba? Ato kanang nasabtan mga higala, nga although nga ang matud pa kanang gitawag nato og ang pagtuo grasya gikan sa Dios, pero magdepende malagi nato kung dawaton ba nato sa dili. So muna nga ang pagtuo di ay dili lamang kay grasya lang, kung dili usa-usab kini ka tawhanon nga buhat. Faith is also a human act. No, klaro ba? Nga sa ato pa dili lang kay mayo ka nga ay grasya sa Dios, nagrasyahan na siya, dili. No, ang kining pagtuo kuan kana siya, although nga gasa kana sa Dios alang kanimo, pero kinahanglan nga imo kanang dawaton, imo kanang ampingan, imo kanang ipadayag ngadto sa mga tao. Muna nga ang faith with the eye is a human act. It is not necessarily nga mayon ka nga ay grasya man sa Dios ka nato. No, grasya na sa Dios, pero dili na kay ato sa Ginoo, kung dili sa atong pagdawat, sa atong bakong pagtuo ngadto sa Dios, nahimo usab kini nga usa ka tawhanon nga buhat. Unya ang pagtuo pud ang pagtuo ug ang pagsabot aduna pud na siya kalambigitan, faith and understanding. Nga sa ato pa bisan pa sa ato ang kanang gitawag nato og grasya sa Dios ang pagtuo, pero gamiton gihapon nato ang kalantip sa atong pangisip. No, kay matud palagi in interpreting the Bible nga daan na ang Bible natong kuagbase. In interpreting the Bible, we should always use our mind in discerning the matud pa the revelation. Una nga dunay descriptive, dunay prescriptive, dunay mga literary forms of the Bible. So unsaon man nato pag ila, no, kung dili nato gamiton ang ato ang human reason, no, di ba, no? Nga sa ato pa ang pagtuo di ay og ang panabot mag-uban o dili mahimo nga mura ba og abi kay nagrasyahan ka nga ang pagtuo sa Dios di kanimo, dili na pulaman pud gamiton nimo ang imong common sense na gihapon, no? Ayan naman kay matud palagi sa scriptures, no, adunay daghang literary forms. Unya kinahanglan nga kamao pud kang mo-discern kung prescriptive ba ni, descriptive ba ni, historical ba ni, poetry ba ni, unsa ba ni siya nga pamaagi, narrative ba ni,
And of course, all of this we can determine by using our human understanding. Okay, klaro ba? Unya, faith and science. Of course, gamiton na po na to ang atong kahibalo mo to palagi, dili ko no pwedeng mag-uban ang pagtuo, ang siyensya. Ang tubag di anak mag-uban, oy, nga naman, tungod kay ang naghatag sa pagtuo, Ginoo, ug ang naghatag usab sa tao sa kahibalo, ginamit ang siyensya, Ginoo gihapon. No, muna nga faith and human act and understanding and science always go hand in hand. No, klaro ba? So muna nga kining uban og panalitan mi kang grasya ra sa Dios, dili gamito niyang iyahang kanang kalantip siyang pangisip. Ang matabo niya na manghigala medyo ang uban mga salaag, no, mga salaag usahay ang uban. Mamahimo nga mga kulto. Mamahimo man na hitabo sa uban nga nangahimong kulto. Kaya nga naman, wala naman gamitan nila ang ilang tawhanong panabot alang sa pag-ila sa matang sa kinang gitawag na itong pagtuo nga ilahang giapilan. No? Abi no, dinhin na lang una sa takutob ha. Ari lang usa takutob ato na ibadayon ugma ha. So nga atong topic karon is usa ganito, the characteristic of faith. And what is faith? It is man's response to God. No? Atong baliko na ugma ha. Ay mo kabalaka, baliko na to na. Tun-an ginatog maayo ni aron ta makasabot gyud kung unsa di ay ang atong pagtuo nga Kristohanon. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.